Sunshine News Blast. Sa katapusan detalye sa atong mabalitang lokal, gi-activate na sa Land Transportation Office Region 7 ang ilang hugot nga operasyon alang sa Uplan Biyahing Ayos Semana Santa and Summer Vacation 2026 gikan Marso 26 hangtod Abril 5 aron masiguro ang luwas ug hapsay nga biyahe sa panahon sa Semana Santa. Gidawat ni LTO 7 Regional Director Attorney Wendell Dinglasan ang mga personnel o gidasig sila nga magpabiling matinud-anon, mabinantayon ug magsilbi nga lig-on apan patas samtang sila magpatuman sa balaod trapiko. Utabang sa mga biyahero ug mututok sa mga dan paingon sa simbahan, terminal ug mga tourist spots. Nagpasalamat si Dinglasan sa Philippine National Police, LTO Central Office Law Enforcement Team ug sa tanang personnel sa LTO 7 sa ilang dig-on nga suporta ug dedikasyon. Ipasidunggan usab niya si Assistant Secretary Marcos V. Lacalinaw. Ula kanilaw sa padayon nga paggiya ug suporta sa operasyon sa rehiyon. Idapit usab niya ang publiko ug tanang ahensya nga maningkamot aron masiguro ang luwas nga pagbiyahe karong Semana Santa.